sa tingog nga mong determinar unsang balaod nga magbuot sa maong nasun. Should not that influence and that vote be cast on the side of temperance and virtue? Dili ba maayong nga ang atong buto ipaluyo nato sa mga tao nga adunay magka-influence sa kita o sa mga tao nga adunay temperance nga kausa na ginala? Iksyon, hinumduming ang isyo niya itong panahon na mao ang pag-manufacture sa bino, mga kaiksyon na. Gidili niya itong panahon na. Busa, naging si Paul Gordon. Nanayinin tanang mga sinunat ni Joe White o manifesto sa General Conference. adunay ay tulukay, klaro kayo na konklusyon na iyang nasumada. One, sa kanunay kita mabuto on the side of temperance and virtue. Sa pa, may kausa siya nga uyon sa kabubuto sa Diyos. Ikadua, huwag ang desisyon sa pagbutus kandidato personal nga decision. Kay kung mubutar kita, sa imulan ng kaugalingon, ayaw pagbati na mamugus ka sa ubang mga tao sama sa imong napili. tulo Tirang na nakikita gawas nun, gikan sa politika mga panagkabingkel o mga pagtikas. Meaning to say, di tabag apil, apil sa mga kagubot sa politika. Labi na di tabag apil sa mga korupsyon. Ano na si Ellen G. White? Education page 262. But what about personal participation in lawmaking. Yan na. Kumusta mag, mga kaigsunan? Ang kanang mo apil gud ka, mo kandidato gud ka, aron nga ikaw makapil sa pagbuhat o balaw. Makagunit bata sa opisina? Nga magpapili? Nga wala kita makasupak sa kristohanong responsibilidad? ang nangutana ni, ni si Pastor Paul Gordon. Busa, iyang gianalyze o gikutlo ang sinulat ni Len White sa Education Page 262 na mo'y mutubag sa pangutana kung makaapil ba ta pagpapili arong kita makaumol sa balaod sa yuta. Kung makaapil man kita na mahimo nga magpapili Wa ba kita makasupak sa atong kristohanon nga responsibilidad? nag si Paul Gordon ang ipatubag si Ellen G. White. Education, page 262. Atong kutlon. Number one. Many a lad of today growing up as the Daniel Daniel and his Judean home studying God's word and his works and learning the lessons of faithful service. Will you stand in legislative assemblies, in halls of justice, or in royal courts as a witness for the kings? Akong binisayon. Daghan sa atong mga bataan Nga nagatubo sa ni Daniel sa iyang pinuayanan sa Hudiya, nagtuon sa pulong sa Diyos. Og nagatanaw sa pinuhatan sa ginoo og niya nakakatun anak ka sa leksyon sapaka matinud-anon nga magserbisyo og kun sila magatindog sa legislative assemblies. magatindog sila sa usaka asemblyang nagbuhat og blaud didto sa korte uka sa rianon nga lawak og na sila nagsaksi sa hari sa mga hari. So walay supak ni Ellen nga ang iya ang mga katawan sa Dios mo sa legislative body. Sa ato pa, magpapili. Pero ang counter bago na to, Pastor, like mas si Daniel, huwa man ito eleksyon, dipili man sa hari. Ang sa panahon, Niyan na kita sa walay hari. Kung mo yung mga mo, magpapili ka. Aparig so na nga itong issue din eh, si Daniel nagabuhat sa politikanhong bulhaton. Appointed siya. O kining magpapili, magabuhat usab siya sa mga balaod. Apan ang paagi, gipili siya. Apan ang bulhaton, sa gihapong kang Daniel. Kaya So wala supak ni White. Will stand in legislative assemblies, in halls of justice, royal courts, as a witness for the King of Kings. So hindi nita maglalis. Appointed ba Daniel? Elected ba kining karon? Kay nagdaga na ang pangguberno, wala na yung ni Anata Ikson sa demokrasya, republika. Kaduha, Fundamentals of Christian Education, page 82. Nagyo si Lindsay White. Daba kayo huna nga gusto ni mo, nga dili ni mo gusto ng ipadayag? O tingali sa usakadlaw ni Ana, muling ko ni kao. O imong muapil ka sa discussion sa legislatiba nga konsilyo arumutabang sa pagbuot o mga balaod sa nasun. There is nothing wrong in these aspirations. Walay sayop kini nga imong mga handong. May imo bang hinahuna? Nga di ka mapadayag? Sanaan sa imong nauna Apat tingali o sana yan na kadlaw, muling kudikaw sa diskasyon sa dagbuhat o balaod. Huwag mo tabang pag umul sa mga nasod sa nasod. Mga balawad sa nasod. Red letters. Ako na ang nag-red letters. There is nothing wrong in these aspirations. I hope masitul dani. Walay sayok na ikaw magpapili. Aro makapil ka sa pag umul sa balaon. There is nothing wrong in these aspirations ang usa o sa mga batanon, magalagad sa mga asembliya, magatindog sa Legislative Assembly, Hall of Justice, Royal Courts. There is nothing wrong in these assemblies. Makadagan, makapapili, mga kaigson. Ogo niya, Ikson, nagdugang pa si Lenji White. May pabalon sa mga mudagan sa pagatungdanan. As disciples of Christ, you are not debarred from engaging in temporal pursuits. Ingon nga kamu, mga tinunan ni Ginoo, sumusunod ni Ginoo, wala kamu didi. did sa inyong mga handum din hiniining kalibutana. But you should carry your religion with you. Apag kung unsa man ang imong handob nga mulagad ka ikaw sa publiko, dad-a ang imong relihiyon o banimo. And balance by religious principle. O imong balansihon ang reliyosong prinsipyo. Tingali ikaw magkatkat kat ngadto sa ibabaw. Apan, adunay dugang ni Paul Gordon. Balanced by religious principle. Ingon ni Lin You may climb to any height you please. Pwede ikaw mutikang ngadto sa taas kung ikaw gusto. Nag-ingon si Paul Gordon. Notice that the climbing is to be balanced by religious principle. Apan, kung ikaw tikang sa taas ng pagkatundanan, ibalansi e ang imong reliyuso nga prinsipol. Ako ah, balik ko na. Nagyawang si Ellen In White. Ingon ng mga disipulo ni Kristo, wala ka mo didi eh. sa inyong mga handom nining ni kalibutana. Apan ah, kinalan imong dadon na imong reliyon, kauban nimo? Huwag imong ibalansi ang reliusong prinsipyo kung ikaw magatikang sa taas ng mga pangatungdanan. Wala, tadidi. So, nagigingon si Paul Gordon, It appears quite clear then that the Council of the Spirit of Prophecy Writings does not rule out the holding of public office and in fact, states that some Adventists will hold office. Si Paul Gordon, Gordon under Secretary sa Ellen White State kaniya to, nagingon siya, sa ato nang nabasa, klaro kayo ang Espiritu Stagna, nga wala magdili na ikaw magagunit sa opisina sa publiko. Gani? Adunay, eh, maubang abitista na nagunit sa pangatudanan sa panggobernon aparatong hinumduman. Ang dinalo nga katuyuan wadon. Gusto ka lingkod kay dalo ang imong tuyo. Ikaw nga nagagunit sa pangatundanan, imo mo ang hinumduman. Nakining imong handum ni ining yuta o imong teres kinahanglan in subjection to the higher claims of the gospel of Christ. Kaya ang quotation, sinulat ka na ni Ellen Temporal claims and interest na kay handol ng kalibutan na quote, in subjection to the higher claims of the gospel of Christ. Tinangla na ilalom sa mayong balita ni Kristo. Nagparayon si Paul Gordon how practical and plain these guiding principles are, they need not be misunderstood by anyone. So, klaro na ito. Mga tugdanan mo, niining kalibutan na walay babag ni Ayon Apan ang reliso nga prinsipyo o kanunay may lalong sa virtue sa mayong balita ni Kristo. Review Herald, April 11, 1882. Election of the Seventh-day to public office carries back at least 88 years. A rather unusual editorial by Uriah Smith stated, Oh, yeah, huh? Utsita utso ka mga malabay ni atong 1882. Nagingon si Uriah Smith sa ing editorial. Elder William C. Cades has been elected Mayor of City of Battle Creek. Panahon Illinois. buhit pa, ilinway, buhi pa si, si Elder William Cades gepele ng Mayor sa Battle Creek, Michigan. Og nagpadayon ang editorial. The advocates of temperance in the city had felt betrayed by current office holders and when the other man could be persuaded to run against them, Elder Cage had been approached. Kaya nakita sa mga Adventista nga ang nagdumala sa Battle Creek, dahil interesado sa temperance. Busa, gihangyo sa simbahan sa si Elder Cage nga padaganon. Ogo niya sa si Elder Cage, Nisugot. When it appeared that to decline absolutely would be to jeopardize the interest of the temperance cause, he accepted and the people ratified the nomination, giving him the plurality. Sigzon, gidawat ang sugyot sa mga kaigsunan na elder kids. Elder kids, ha? O may appeal sa butuhay nakadaog siya og nahimong mayor. Apanig siyon, wala madugay. Doon ay nakita ni Lynch White. Amon nang batayan na nato, ha? Gibalan siya na ako ng ato presentation. May mayo, may deltan. Wala na ako masayon o gunsa ni tabo ni Lair Cage. Pero nagpadayon siya, nagsulat si Lynch White ngayon. He's never been he has ever been a curse to the church in Battle Creek. Naimong tunglo siya sa simbahan sa Battle Creek. I warn the people of God not to take this man as their pattern. Wala balo huwag naunsa siya. Parang si Ray White, di maayos siya nga panigingan. Special testimony to Battle Creek Church, November 38, 1882. Karoon akong tapuson tuguti ko na akong ishare ka ninyo ang karon. Kareta, mga Adventist nga nahimong presidente o governor general sa mga nasyon. Adventist, karon, church elder mga kaigsoonan sa Zambia. Master guide, mga kaigsoonan napile pili ng presidente si Hakaindi Hakaindi Hakain D. Hakain semi Hitsilima, President sa Zambia. Church Elder, Master Guide. Kaluhay sa kino, matinumanon siya ng Church Elder. Na ay mga Master Guide, kagatering to ane, Presidente sa za Zambia. Sunod, so. Si Major General Jujie Kunusi Konroti gipili Sa nasod sa Haiti ng Presidente Adventist Mga kaibigan Nasod sa Haiti Mga Pacific Countries Napili ng Adventist Major General Jujie Kunusi Konroti Sunod Sir Patrick Linton Allen giapoint ni Queen Elizabeth sa England na siya mo'y governor general sa Jamaica. Di ni basta-basta. Kaya nagdumala sa Jamaica, dili president kung dili, governor general. Appointed by the Queen, Queen Elizabeth. Hatagan ko kamog background ni Sir Patrick Linton Allen ordained pastor. At the time nag siya ni Queen Elizabeth, presidente sa Union sa Jamaica. Take note At the time nag siya, di siya sa general, sa ni Queen Elizabeth, current president sa Union sa Jamaica nangayo siya clearance sa division. Nangayo siya clearance sa general conference. O gitugutan siya na ipadawat ang katugdanan. Sa egson, watay problema makabutar, makabutar ta. Sunod, watay problema mudagan sa opisina sa pangatugdanan. Apan, egson, may mga apan. Kung di ita mubarong, katalagmanigso. Pero kung mubarong, may tag-impluensya. Si Ellen White, nagtugot nato na makapapili ta aron kita makatabang sa nasod natong gipuyan. Conclusion. Number one, we can vote during election time dictated by our conscience. Magkapilita. Diktar sa atong kasing-kasing. Number two, magkapapilita sa mga pagatugdanan. We can run an office. Basta lang ang kristohanong prinsipyo, dili magkompromiso o makatabang kita sa kausa sa Diyos. At kami ang, ang parto. Manginaot ako nga kahatag o kalamdagan mga kaedson. Maghinaot ko. Bosa, at ang iyang parto edson, kay doon na pa'y dugang na sumpay alang nini. Magapo kita. O Diyos, kung kinsaman ang iyong mga anak na nangapili sa barangay level karo, nabutang sila sa pwisto, tabangan mo sila, makabarog sa kristohanong na prinsipyo, Og makahatag og kalahian sa pagserbisyo sa ilang nga barangay. Nga walay kompromiso sa ilang kinabuhi. Apan bagdan ang sila nga makahatag sa pagpauswag sa buluhatun. Kining tanan among pagkadawaton sa ngalan ni Grisus Manluluas. Amen. Kining inyong higala si Pastor Wendell Mungaya Sirano nga inyong igsodo sa magkapadasik sa matago sa kaninyo sa pag-like, pag-share, labaw sa tanan, sa pag-subscribe sa atong YouTube channel ng pangalan Windel Mungaya Sirano. ug ayaw kalimot sa pag-click sa notification bell. Hangtod sa sunod nga magkita na usap kita.